buwelta ron. Oh, Muna niya itong ibuwelta. Mone. Teka muna. Ito, tama. gasakit ya po ang dughan ni Imyat ani og ni Istin. May na lang ka ko, kaya nakapara fiber ko diri. Kusog pa ko diri. Ito muna, ladies and gentlemen. In fairness sa ato makagalan sa Parasat, Oh. sila baya pod gapanguha pod og kanaunsa. Ginasuplayan pod baya sila. Oo, para sa ilang cable o sa internet ala nga sa pagserbisyo. Correct. Kaya magani sila. Ilan nato isulti ko sa pero sila nang hinaot nga kani mga provider pod nga telco nga para pod sa ilaha. Magtinarong pod. Correct, tinawag niya. Para sa ang kasabaan sa mga tao. Muna nanigura. Na para mapakusog ang internet. Correct. Problema lang, katong mga supplier sa internet, ang provider mismo, kinahanglan mapitol ni Tatay Digong para sus Ginoo ko layo na Mo nang ingon ni Sir Herbie sa Parasat. Ingon ni Sir Herbie mo nang naitabo sa ilaha. Nagkuha sila laing mga provider, dagan provider ang Parasat karon. O dagay provider kay kaso kina may isa. Mahinang isa na correct. Na-backup. Mo na nakanindot sa para fiber. Ito muna ang buwelta, ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Double RD. Nasa likod o, klaro kayo, tulo na kabuk, kalapati niya. Mr. Art Gonho Ako lang ipahimo ni Wardo Junior. Basta mga junior. Gahi. Good morning sa tanang mga junior, labi na sila mga aman nga senior ug katong uban nga nangandoy magka-junior. Ang buwelta ato sa Cherry C. Cherry C! Calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang vitamin C nga kanato sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na sa mga nagunang drugstore o mga pharmacy labi na sa Miss Oro ug Cagayan de Oro City. Kagahi. Ano sa agyod ka mo kusog ang internet sa nasod? Ambot kay hangtod karon, haskang hinaya, murag ulod. Naapay panahon subscribers kalit mahutdaglod. Busa daghang mga Pilipino sa mga telco sila ng luod. Kumuadto ka dahil Bernie sa ubang mga nasod sama sa Singapore, Korea o Taiwan. Lakip na sa ato mga silingan sama sa Vietnam o Thailand. Mauwaw yun ka. Mauwaw yun dapat ang Globe ug Smart sa ilang dinadaan. Kay dito haskang paspasa sa ilang internet dito. Murag jeep plane gabuto-buto. Lugay na kaini nga mulo sa katawhang Pilipino. Globe, Smart, apil na ang dito. Pwede ba nga mauwaw mo sa inyong pagpanerbisyo? Ayuha ang dagan sa internet ug di lang kay punay magnegosyo. Tama aning atong karong adlaw ato silang birahan. Timan gahi Bernie. Ugma, haskang paspasa ang dagan. Diya naman sila mo paspas kung katawhan mo pagaspas. Pero kung way mo reklamo, grabe, nakamang murag umigas. Ayaw unta kung guba ang ilang linya, hindi po dayon singlon kanila. Hindi na gani kayo ang internet. Pero kung maningil, murag mga kwaklit, internet nga pangit, subscribers nagkabulingit, igo lang taon sa pagsyagit, Hoy, Smart, Globe, PLDT, dito. Nano maning nipilit? Ay naka-unli ang data. Pero, bago pa gani nagamit, dahil burn, napaksian na. Kunya, kung imong ireklamo, ilang tubag, haska! Bugaya. Pagka nato ni Aron Telco, maaksyonan. Hoy Telco, makagaba baya ang mga subscribers? Basin kamo, makilatan. Time.